Gagmay pa man niya akong okra eh. Mag-utang kong sayo kay matay dako daghan itong daghan-daghan itong nakuha na og gabi eh. Sa buangan iting uwan-uwan no, lami man kay dug asawa. Lami asa di kondisyon na sa akong gigamit gabi eh, nga tambal eh. Ate, salamat jud dako nga nakapalit ko ato nga nakapaminaw ko sa ideya nga mao to save. Lami nga palitog para pagpagahi. Pagpita ako asawa. Kontento jud kay siya gyud. Basta buanga, mag-utan ko eh kay daghan-daghan tong habwa da. Buanga. Bati kay lami ni bati kay para palaway sa niya. Kaunyang unto. Usba na sa dako. Imna na sa dako daan. Una pa ko mutira sa kusawa. Pare tugsok man eh. Asa ka ni siya? Ay, pre. Sami mong tuyo nga sayo ka man. Ah, grabe pa ita palay pre. Ay, nga kay sayo kay kanang utan niya, malipayon ka. Ay, isa di mag-utan pre nga gahapon nga adlaw ga. Uwan-uwan, way laing trabaho, sige nagdug sa sawa. Di pulihan na to gamay nga habwa oy. Mo sa malipayon ka pre. Ako pre, mao gani problema sa nako. Ano man? Taxi. Sa problema nimo? Marin mo ako ang asawa pre nga. Tinguan man gahapon. Sus, kigduog siya nako. Karon sige panguhit. Sus, sige sa kablit sa kuha pre. Di gyud bangon. Ba't di yung problema ko kay? Wa ko yung himo lagi. Mo na kadaot yung mga taong kadingon pre. Basta gani tinguan, di kinamugahi. Bisag di ka hingaligo. Mausad Tugnaw sa imuha. Mausad lagi pre kay ako tagsaram kay kumaligo sa usak tuig kausaram gani. Mo na nakabog tik-tik nimo diha. Bunguta sa ugong nimo pre. Mao bitaw nga ngari kun mo pero kay basin og na isolusyon na ni akong problema pre. Tabang ko nimo puro ingon duda min akong asawa pre nga. Sige kag kadto sa ubos. Maos guro nang di nam kay imuha kay nang babae siguro ka. Usin babae gud. Kita bitaw ka nga naar ko diri pirmi sa tuwa nga moadtor ko sa ubos ug naa ko'y tuyo. Mupalit ko para pagkaon na to. Duda naman nun siya. Unahan ni nung kahinong kalaki nimo. Wa pa siya mo sa kay mayo. Di na yung gahi ko. Di, di na wala mahimo. Bisig saon niya yugyog. Siya mong ganin yugyog ug mayo. Di yun, pugnan pa niya. Labtikan pa niya. Oh, ay, samot hinog. Kuya pa ni nung samot. Samot hinog, ok-ok. Ingon na hinog. Siling kulikot. Sulban na yung mga problema, pre. Pero ang problema siya, pre. Bana pre ka kamayo. Kay kini raman tambana ra ba? Kinang lang yun nga inig inom no ani. Sa di pa kamukaon, inom ka ani. Pup, tira di ka na yun. Musawa. Ang sabi na tambala, pre. Tumanon ko na. Balat yung mayo, pre. Mari ito, mari ni mo musulti ito nung mabaydor ka. Sugat-sugat ta lang, gimti mo. Oh, pero pananglitan, pre. Ug mo ari, ay, yung saba, pre. Nga, tabangi ko nga. Wag ko mababae, pre. Sunday. Kana siya, inom lang nimo nga tungod nito pagkadihin kong hingaligo. Dahil tugnaw gani mo, kuyos gina siya. Oh, mao ba? Ako na hapon. Tanaw ko nga murag tugnaw jud kayo kay kubiya po rin tagsar biya kay pagkay kumuligo. Birnis Birnis Santo ra ba ni kumuligo. Kapakataon sa kunin mo, pre. Mo pa'y pertin problemahan ako. Inom bitaw ko bala pre, kamo tuo pre. Pagkahi pre, para kalog mais mare nimo. Mao ba? Katuluan pre, basta kay ingana oy, may tamo sige piniguan magabi handol gabi. Ah, mag-utan ko oy kay murag hugsan ko. Mao rin nga murag malipayon kay ka ng kutlo sa mga kuan usa mga tambala. Pre, tambala pre. Kini tambala pre. Mo ni si epektibo jud kay pre. Ha? Kani. Ay, tibla kay usa na sa giyatag nimo. Banat mayo. Kinanatila jud mayo. Unsa may pamaagi ani pre kay kanang Inig abot, atong inig abot abot nimo. Mura kag glagsi mo kay ni kay kahir ba gining bayo kinahanglan. Misis gyud mo. Ah, sa ato pa mao gini imong maintenance day. Naglalis-lalis mo mo ato karon. Igad-igara sa daan kay tingali niyo di ka makatulog, makamatay ra ba ni? Mao ba? Makamatay ni imong wa di ka katulog mo sa nigawin lalis-lalis na mo. Sa din kaduha pa Ik gud ana. abot ano ito pa. Puro rahi rin dai. Ah, dai di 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 ano ha? Di ano ha? Sige, sige. Ano ha? Ako na mo pagka Bisa niya gwahin niya mo diha. Balik ako dali dali ha. Oh, sige. Balik ka kita og dali. Oh, imna din. Salamat kay ini pre. Balik din ha og pitagwa dito man. Mo epektar man gani dayon. Oo. Oh, sige. Salamat kay pre. Si balik ko. Aktor na sulbad eh. May nang pala katabang sa akong pare. Bungot sa ukok kong kumpare. Kung tagsan mo maligo, mukuyos ba yung ginaman sa tintog naw? Bungot sa ukok. Epektibo yung gingon ni pare na. Barak man na yun. Makubo na ang tina. Grabe gid itong bala nga. Di ko ani pare. Balag na aron kong asawa diha. Klaro nang malipay siya ani. Gabi eh. Wag gid siya malipay. No. Grabe naman makamater ba ni di ma tugsok. Day! Day! Pistol! Gilangkan man! Pati na ni Ron! Day! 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 Pagdali! Ang tao, Day! Day, abli! Tis naman inilantang. Sige, siluyo. Day! Day! No, no, no. Huwag diri. Ay, mali kong tutos pare. Dakuha ba ni? Baka patay ba? Paresa ko ni kamunggay kay. Eh, lami gini utang nga kumpleto. Pre! Pre! Eh, pre, tabangin taon ko, pre. Pre, wa dito akong asawa, pre. Nya nainom ko to dayon paghatag nimo, pre. Nilayas. Wala diha si Mare. Uy, layas, pre. Pre, ni barak na ba ni bayo, pre. Oh, tanawa, pre. Nansaw na makamatay makati, pre. Kasi niya ka, tabangin taon ko ani, pre. Di ko magilabot imo na pre kay ngano imo magiinom ni dayon wa pa man ma. Wa man mo si tiduang wa si Mare di ay. Pre, kay ko gamay nga solusyon, pre ba? Wa man gid si Mari nimo. Pa, hangyo na sa si Mari. Pre, bi nga bisig usa lang kasungsungan, pre, kay mamatay. Ma, pagpili, mawaim kumpare og maka hangyo ka nga musungsong ko gamay ni Mari ba? Kausa lang. Sugot ko si Mare nimo. Pasig musugot eh, pre. Sige na, pre. Kay mamatay ko yan. Dako na rin may. Ay, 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 ka pa, pre. Taon ka. Uy, Dali, dali, ah, pre. imo mo sa gi wa man mo si tiduang Mare asa ni rin. Nilayas siguro ko. Nilayas lagi kay pati to sa ko agapon kay di na lagi mo gahi karon nga pati nang gahi atong ato imong painom nako. Sige sige. Malugin ko ko pre mo wala akong kumpare pre kay gwapo ba kay ka pre. No lagi. Dali ang taon pre. Sa lagi. Dali ah dito pre. Sige pre kay wa na pre bisig Ay mamatay. sa usaon na ko ni pagstorya. Ikaw bahala pre dada diri kay tabangan ako kangyo pre. Kay pati na kita. Utak ko ni utak ko ni. Sige na pre. Pagdali pre. Jesus ko Ginoo yung taon. Ngano man yung taon ni pagdali yung taon pre. Nanda sila salamat yung taon kayo kay kay kay. Ang taon sus. Hey pre. Pre. Ay pre. Grabe problema ka na mo Mari. Ano yung problema mo? Kay si Mari nimo nilayas niya. Oh. Wala gid ang taon ko'y kapangawan Mari kay ninom gitagaan kong pare yung tambal gud para paggahi kay. Di man yung gahi na kuha karon gahi na kayo. Maluin taon ka Mari, mamatay magkamatay ra man yung tambala Mari. Kasungsungan lang ko kausa yung taon diya sa imuha Mari. Ay, man! Mari, sige na Mari, maluin taon ka. Mari, ayaw lang Wala taon ka daot pinakit, niyo. Mari. Kanaminom mo na natambal nga baka paggahi mo nitong gahi ay kay gagahapon tong imuha. Kay inom-inom na ka na. Bahala mga matay mo na oy. Mari, patay na kay Kuane, pre. Mana, di yung sugot si Mari. Patay. Mana, gini, pre, patay na kay Kuane. Kitas na po pre. Sige, tayo. Isugat siya yung Mari di ay. Mari, Mari, mamatay na kay Kuane sa on, man gini, pre. Para masalba pre. Para masalba lagi pre. Agad na lagi nilubot ako pre. Sige na pre. Sige na, pre, bahala lang ni, pre.